May hapon mga kaigsuran yata malugad sa Dan, tulo ng Dakbayan sa Sugbo. Mga kaigsuran sa programang editorial portion sa Kasikas adlaw ng Huwebes, mga kaigsuran pizza 5 na pare? 4. 4. Pizza 4 sa Disyembre 2025. Among gilisgota ro dire ni Manoy Constancio mao ang regarding atong usa ka barangay kapitan sa Digos nga gipatay samtang nag-live sa iyang programa didto mga kaigsuran. Ato itimbaya mga naaron sa gawas, maayong hapon kaniyong tanan, medyo maawanon pagtaligsi karong hapuna mga kaigsuran. Kadili man to ipadayon ng atong bangay katahuran ato pagpangay katahuran si Manoy Constancio. May hapon ni Manoy. Oh, may hapon sa Mr. Rex Fernandez. Ingon man sa mga tigpaminaw po sa nining editorial nga portion. O na hinaot ko nga bisan kini nga to ang panahon nga medyo dunay mga kakulian nga ginagmay. Pero may na lang kay kini ang ganagmay kami nga ato din kaysa kita pa natungnan sa mga kalamidad nga dinagko loy pud kayta. Muna nga salamat sab ko nga niata na mahimutang din o makapambita sa mga panghitabo pod sa lain na to nga dapit. May hapon ni Manoy atong gilisgutan nga regarding atong gipatay nga kapitan didto sa Digos. Hangtod karon nagpabilin gyapong blanco ang kapulisan sa ikasiyam na itong kaadlaw nga haya ni Barangay Kapitan Oscar Dodong Bukol Jr. sa 3 de Mayo, Digos City, Davao del Sur ang lugar. Usa may kasulti ni Manoy sa naitabo dito sa Kapitan sa Digos sa 3 de Mayo. Kinagong itabo sa ako alang sang na dunggan po sa balita sa radyo. Ingon nga nahitabo ang pagpamusil sa diha nga nag-live siya sa iyang Facebook. Sa Facebook nag-live siya sa Facebook. Onya katong hitabo sa ako lang pong obserbasyon lang. Kadaghan na mahitabo nga medyo planted ilang operasyon ba nga doon na ba'y silbi kanang doon na ba'y subject nila nga pagkahimuon kay nano man nga sa oras nga kagabihon maupay pa alibay naman lang tong murabag na ay something nga gi turnover dito sa kapitan nga no man yung adto man sa kapitan turnover ang butang nga unta inana nga dunay mga makaplagan nimo ni silbi ditso unta gyud sa pulis o bin sa inyong barangay nga kuan sa pero nganong gidto man jud sa gituyo jud dito sa kuan jud sa kapitan mo na nga makadudahan ba sa ako ang bahin madudahan jud ang panghitabo nga doon na ba'y inside job o inside tawag anak kanang makuan ba ka kanang silbi murag doon na ba'y silbi prem pa doon kalabigitan katong nag-turnover sa kasana. Doon na mo na akong bot pasabot doon na joy kalabigitan sa kanyang mastermind kay doon na mastermind anang bahin na kay medyo kanang mga butang nga ginanang mga alibay ra gyud na mo sa ko ang pagkuan sabot. Ya karong bag-o niingon tong taga NBI nga kinahanglan ko daw paimbestigahan atong tiguwang nga nag-uli kay nagadudahan nganong matud pa sa NBI nga ako nakita nako na dudunggan ako sa iya side nga i-appeal imbestigar katong tiguwang nga nag-turnover kay kung dili patungod sa tiguwang makakita si kapitan kung dunay nagpadung makibaw siya makabantay o makadagan natong higayuna. May kasulti nimo mo na nga ako ikaduga nga kinanglan nga imbestigahan tong tigulang na nag-uli sa pitaka no iyang pitaka
imbestigahan to siya unya dal pagkapinan pag yun og pressure ba nga medyo pressurehan gyud siya gyud kay nga medyo dili man do na ordinaryo nga pag kanang turnover lang gyud sa butang kay kini ang gawas pa wala may wala may relasyon sa kapitan tong mga katong kantit na katong tagiya sa pitaka nya nganong dito mas kapitan niya giuli nga dili man pwede man to og dili diretso sa kapitan muna nga presyohan gitong tiguang kay katong tiguang na atoy medyo mastermind nato nga nagsugo niya kay kadaghan na mahitabo sa mga panahon na di na ordinary dili na ang bag-o kumo na kay na mga panghitabo sa panahon na labi na nga ang mga panahon ron nga nagka-hait na kayo ang mga kuan sa katawan nagkalawom na ang mga kuan mga tirada bitaw sa mga kuan mga panghitabo muna nga katong tigulang kinahanglan ito nga dili to buhian ba nga kanang pag nang yan ba silbi kuan ito under surveillance kitong tiguang gyud kay mo tay makahatag og lead sa kuan krimen. So, mo ni siya atong isgutan regarding ato doon na update ang kapulisan doon na ko'y person of interest mo'y nakamap nga investigasyon sa Digos Police nga person of interest ya karon kasiyam na haya alos haya niya hangtod karon wa pa jud matumbok nga suspect sa kamatayon sa kapitan sa 3 de Mayo Davao del Sur Manoy Constancio. Oh, muna nga wa may lain natong makuhaan gyud og kanang impormasyon nga posible nga dol gyud sa tinuod o bin matinuod ba gyud kay ang katumang tigulang mao man toy gihimo nga full guy sa kuan kining mastermind kay kining mao man toy nakahatag og kanang kuan sa hitman sa na mao man toy nakahatag og silbi kana bang mo man to'y mo hatag og guide ba mo to'y makahatag og guide sa katong hitman sa gunman mo na nga katong tiguang wa gyud lain nga principal nga suspect katong tiguang gyud kani kay mananta sa to kapitan ari na punta sa last na tong isgutan mubo ra kani nahitabo ron sa atong gobernador sa Sugbo nga pasakaan siyang kaso ni Byron igsoon ni kanhi gobernador kay ngano kuno nga nagbut nay para sakyanan sa dagat kay ibutangan og silyo sa Kapitolyo nga wa pa gipalit planuhon pa palit gipailan siya kaso ni Byron kasi usay kasulti mo ani mo noy atong gipalit ni gobernador niya moy gipail og kaso ni Byron Garcia ni Gob Pam 4 bahin sa daan ng butanga dapat og medyo di po mo haom ang pagpahil og kaso kay wa man naingon nga nakahatag og kadaot sa atong probinsya kunya gawas pa wa man po naingon nga gipanagiyan ni sa atong gobernador nga si Pam 4 nga mao na iyahan nga personal nga butang nga nanong kasuhan man siya muna nga makaingon na sakot na pong bahin makaingon sa ko nga kining ang pagpahil og kaso anang butanga medyo dili tali na haom sa tinudanay jud nga kaso kay kung man kanang silbi dunay nagpuloyo gyapon anang politika no pamulitika lang gyapon kay gusto lang jud og naabay interest gid nila nga ang pagguba jud sa kuani sa atong gobernador ba nga kuan Pam 4 mo na ako nga wa na dili na kanang og na mangali kaso ana silbi sila gud mga kuan Garcia no kana si kuan Garcia kana gud sila mga abogado na sila daghan na ka sila kasinatian sa kuan balaod mo na nga yan wala na sila nga mupasaka og kaso labi na nga nagdaghan po na sila og kuan sa ato ang mga
kagamhanan, mga suod, mga kaila. Kay kuha naman na ilang apelido kanang mga sana prominente naman na sila mga ilang Mga apelido. Garcia nga apelido. Mga Garcia naman. Mga ilado na dili. Ilado na kayo. Muna nga, kina si Pambre 4, medyo di kayo na siya kuan ana malisang anang og ingon nga pala kaso kay unsa may iyang kanang kasalanan nga kuan na atubangon nga mahimo ana nga di man naingon nga angay gani kaso angay pa manginihino na sila nga muduyog og pagdaig anang iyang gibuhat kay makahatag man na og kayuhan sa lugar nga kuan na gi kanan anang sa to katong ambulance. Oh, si ambulance katong kung adto sa walabang kuno og lugar nga emergency doon ay masakyan sila. Mato gibuhat Oo, lain na di angay ta sila nga mo dasig, mo daig, mo tabang ana di kay ingon nga ilahay noong iduot dilong kasuan sa ila bitang panahon nga mga Garcia nga mao nagkupot sa ato ang probinsya. Pila ka termino ang ilahang paggunit pagpahimos unsa man po ilahang ikapasundaya kung unsa po daig sa katawhan po sa ilang pagkuan igo lang sila nga mupaila nga mao na sila mao naggunit sa paggobyerno pero ubot pintahon sa kuan lang gani daan sa nang panglawas lang daan daghana kay dako na kay nang isyu nila nga sa kang 4 dako kayong dalagon yang buhat nga siya hinoy kasuhan medyo dili kayo haom ng ilahang pagkuan og mobile mo silang kaso but sila sa telepono mo kuan ko sila sa mo kuan mo sumbalik na mo punggong ba mo balibad ra pod nga di lang idayon kay di man angay kasuhan angay ba ng daygon tabangan unya tinini ang kanon ba kay sa may kayuhan nga buhat nga dauton nga sila hinoy maunay ng ilang pagdaot mo na nga sila maunay ng ilang buhat nga pagdaot mo na ako ang ikasulti. So mo ni ang karon update doon sa sinulog na to Manoy Constancio ang probinsya niawhag si Gobernador Pambre 4 nga wa siya contingent kundi iyang gihangyo ang Danau nga mo represent sa province nga mo silbing mo represent sa province nga musayaw karong umabot nga sinulog 2026 mga kaigsunan niya siya kuno usa-usab siya kay tradition man musayaw siya sa contingent sa Danau o yun ba kani Na maunay samot hinon kung makaingon nga nindot hinon ang iyang gibuhat kay sa unang gobernador nga ni sayaw murag lupigon gid niya bisag wa pa ko kakita sa iyang pagsayaw kay mailhan man sa figura gid niya nga nindot og lawas nindot og dagway unya mayo kanang kuan kayo og panglawa kanang pisikal kanang presko kayo medyo ang mga tao hinon mas makadaig hinon nga niya og samot kay tungod sa iyang gibuhat nga kayuhan man gyapon na kay ug siya mo ampo gud nga siya ay ato ang leader siya mo ampo nga suportahan sa mga tao muna nga ang Ginoo dali ra mo maminaw niya unya makakuanta nya honest na pagana siya kay dili man na siya ingon nga kanang mapahimuslanon pa sa iyahang pagdumala muna nga ug musayaw magaling siya aw bisan og wa gud ko kapil dito sa pagsayaw niya aw musayaw lang mapugod sa mo mo dungan ra po pagsayaw niya pag mao na ana sa kasaulugan na oh noy nya karon noy kay happy ta ba manapos duha naman to ka pila na to ka diskusyon na to ang imo na lang Christmas message nimo sa imong mga kaliwat yung parinti Christmas greetings sa nimo unsa mo imensahe nimo happy ta mga wabutas ko ay hinon parte hinon sa ining ato ang kasaulogan sa Kapaskuhan ang ako lang ipanghinaot sa tanan nako nga magkapaminaw o bisan katong wala magkapaminaw ang kanang ako ang sakong side lang sa partig pamasko hinaot lang ka maitag panglawas unya kini ni ang
ang ato ang pag paningkamot, ang ato ang pag-ampo, pagpasidungog sa ato ang Diyos nga makagagahom na dili ita mapanglimutan sa pagdangop niya, labi na sa pagsampit niya atong makagagahom na ang iyahang mga panalangin o ang iyahang grasya na ikahatag yapon nato niya kay ang ato asang pagpahinungod niya ang pag-ampo hindi imputan nato po ihikawan muna nga alang sa tanan bisan pa o kanang ang makadungog o sa wala makadungog ning akong istorya nga pabiling juta nga hugot nga moampo sa itong Ginoo kay mapasko man og sa dili makasaulogan man og sa dili kada adlaw sampita kay wa bita kahibaw nga katalagman og kuno sa hampak sa Ginoo na to basin ugma hinunog di ba kasundayon wala nga labing mayo o parte sa pamulo nga parte pa sa kapaskuhan mo na nga ato dyan ng sa tanang higayon magpanta magampo tagay ang atong ang gisaulog nga parte sa Pasko alang natong Ginoo nya ang atong Ginoo mao may ato ang tinubdan sa tanan natong kusog gahom sa kalinaw mo na nga ato di kita mo sa pagsampit niya di ta pahinungod di kita mo pabilin ba nga mag limot-limot ato dyan na siyang pasidungan kada adlaw sige manamilit kay medyo na manghipos na ka manamilit na lang sa itong programa ito editorial portion sa Kasikas noon daghang salamat po sa nakadungog ug naminaw man sa atong programa sa editorial o kining kahaponon nga medyo kawanon na hinoon nga sugod-sugod na taghumod gamay labing mayo nga kini ang tapuson na lang nato kay aron po nga mo sibog na punta sa atiman na punta sa ato ang ginagmay nga mga kalihok ng buluhaton kay hapon-hapon naman po okay. Daghang salamat sa ato ang mga kaigsunan nga naminaw karon. Okay, may hapon dito kini inyong alagad Rex Fernandez sa programang editorial portion sa Kasikas at ang imi sa sunod nga programa. Maayong hapon. Maayong hapon.